Ang paghari sa Ginoo mao'y kanunay gihangyo nato diha sa atong pagampo sa Amahan namo. Gitudlo sad ni Hesus aron ta kanunay makahinomdom nga ang gingharian sa Dios moabot gid ay samtang ni apatas kalibutan. Lingiyay mong tupad na niabot na sa inyo ang gingharian. Na ba? Niabot na. Matod para ba ni Kristo, dili ni usa ka butang or usa ka dapit nga makita mo nang dili kuno ta kaingong diara or tuara didto. Kay kani kuno daing gingharian sa Dios, anhi di ni mahitabo sulod nato. Nilay na sang lingi sa imong tupad. Na nakasud na. Na nakasud na diha nimo. Sa ato pa, kung anhi ni mahitabo sulod nato, pwede sa natong dili pasudlon. Kay kita may nagbuot sa sulod nato. Nya maglumba ra ba ni sila mga igsoon og sod ang gingharian sa Dios o ang gingharian sa Yawa. Maglumba ni sila. Kinsa man ninyo'y kusog kaayong mopasulod sa gingharian sa Dios ta sa kamot. Og di mo pataas gingharian sa Yawa ang imong gipasulod. Sige na. Oy, klaro ka istanan napilitan matud pas Tagalog napilitan. Oh, kusog kita mo welcome sa gingharian sa Yawa. Dili sa gingharian sa Dios. Hibaw mo ngano? Kay wa tagiyahi sa kaalam sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang kaalam sa Dios puwerte kagamhanan, maglihok siya nga gawasnon, dili mababagan ni bisan kinsa, di sad mahadlok ni bisan kinsa, wa siya kabalaka nya, wa sa gibuling diha niya, mas limpyo pa siyas limpyo, mas hayag pa siyas hayag. Kuya kayo. Nya kung naa na taana kanang gitawag og kaalam na Dios nun, dali kaayo tang makakita or makasinati sa gingharian sa Dios. Mao na siya. Nilay na sang lingi sa imong tupad. Ing nanana kay kaalam sa Dios. Kanang imong kiskisan, imong kilay, unsa man na, kaalam sa Dios na o kaalam sa tao? Kanang imong kuluran, imong buhok, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang papution nimo imong naong, bisag lagom-lagom, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang magsigi kag palaygit, magbasiktomy, mag-transplant pa ang mga genital organs, unsa man na, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kanang magsigi ka og pangurakot, mga flood control, mga PhilHealth, mga education, mga budget sa nasod imong kuwaon, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Nya dili man ka masakpan, kaalam na sa Dios o kaalam sa tao? Kanang magsuroy-suroy ka ngadto sa gawas nasod samtang nagbagyo dinhi sa ato, unsa man na, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang mupuyo kas dapli sapa bisag gidid-an ginas balaod, unsa man na, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kanang magbuhi kag baboy o mga manok unya imong ibaligya nya anha nimo ihog ang mga hugaw sa sapa, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kana tubaga na ninyo. Kanang mamaligya og salat ang pari, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Bright ninyo. Pwede na mo mga matay. Kay baom day kayo mo. Pero istoryahe. Ang pagsinati maoy importante. Mao na nga niingon si Jesus, kung doon na gani mo ingon tuara didto, di ara diri ang gingharian sa Dios, ayaw na lamog adto. Kana batang moingon nagmilagro didto ang Ginoo, adtua, hala nunot sa dayon ta. Tua sa dito spikas nagmilagro, hala nunot dayon.
Hindi des Compostela. Wa na diha kay nana des Paderciano, wa na ayo. Agi-agian na lang, ana. Kana mao na sila yung mga tao nga gigiyahan sa gingharian sa yawa. Unsa man day sakto? Pundo diha, pasudla sa imong kasing-kasing ang gingharian sa Dios. Ug unsaon man ana paghimo? Saon man? Tanawa ang nahitabo nilang Santiago sa mga santos ug ang nahitabo ni Hesus ug ni Maria samtang dinhi sila sa kalibutan. Kay kini man sila mo'y atong mga models sa pagsinati sa gingharian sa Dios. Kanang mga propeta, sama nila ni Moises, nila ni sa panahon propeta Isaías, Elias, Jeremias, hangtod na gyud ni John the Baptist. Tanawa ra gud ang ilang kinabuhi na ay common ground. Unsa may common ground? Una, nag-antos. Ang pag-antos. Kanang tao nga kusog mudawat og pag-antos, maunay makakita sa gingharian sa Dios. Pero kanang tao nga maglikay sa pag-antos, di gid na kakita sa gingharian sa Dios. Mabuta na siya. No. Tanawa ang sala. Unsa may itintal sa sala nato? Lami, dali, sayon. LDS. Kanang lami, kanang dali, ug sayon, mao gid nay padong sa sala. No, tanawa. Hay may dali himoon. Flood control nga way kabilya o flood control nga kompletos kabilya. Hay may dali. Katong way kabilya. Oh. Nya hay may sayon himoon kana yung kompleto gyud sa pundasyon, kabilyado gyud kaayo o kanang way kabilya. Kanang way kabilya sayon kayo, bubo lang na nimo diha. Palagod na mga karsada, hay may sayon be himoon nga karsada kanang butangan nimo banigan nimo kabilya, dagko yung kabilya sigon sa specification o bubuan lang na nimo dritsog simento, hay may sayon buhaton. Bubuan. No? Hay may sayon be para sa mga lalaki o babae nga magminyo, magpakasal usa, una dog, dog usa, una pakasal. Hay may sayon ana. Hay man say mas lami kanang minyo o kanang kabit. Oh, hay may mas lami magdugdog, ang uyab o ang minyo na. Ako kasuway kamo unsa may inyo. Mo na. Unyag dili ka mo antos, di magsigi kag kabit-kabit, magsigi kag pangurakot, magsigi kag pangilad, magsigi kag premarital sex, mag same sex pa usahay. Unya makakita ka kag Ginoo ana. Dili. Antos, dakong pag-antos sa manag-uyab nga magtinan-away lang. Sige glado ka ng laway. Antosonon gid na. Pero mao kanang pag-antosa, wa kay sala. Kay ang sala gitawag mo nagbuling. Unya ang kaning atong wisdom sa Ginoo matud pa dire, wa may buling, wa may bisan mansa. Ilingay mong tupad. Ingna wa kay buling. Wa buling. Mo na si Mama Mary gitawag og immaculate virgin pagyod, bisag nanganak, mother pa. Ngano man? Ni Antos man. Ni Antos sila sa si Santiago, nga buangon masan ni, pero kay ni Antos naman, nawa sa dilang buling. Ang mga santos, samang San Agustin, buangon masad ka ito, portim sa itong bulinguna, pero pagsugod na niyag Antos, nawa sa diyang buling. Suko na ba? Sagdi lang. Mao na, og di ka mo antos, magsigi kag pangitaan ng lami. Di jud ka kakita Ginoo sa imong pamilya. Ikaw ba na, igtan-aw nimo sa imong asawa, way lami.
Nya igtan-aw nimo sa silingan, bigot kayo, purting lamia, asa man kamo tan-aw? Adto silingan, yawa-yawa ra gyud mo makitaan, pangabit ra gyud. Kalaway. Pero kanha ka mututok anang imong asawa nga way lami, kakita jud kag Ginoo. Oh. Nya imo dayng gakson, ingon di mga asawa, ngano mangalit ka gakos dahi sa kita ko Ginoo dahi. Ngano man, pati naging dagkuas imong bilbil. Antusuno na kaayo. Antusa na. O ang dako yung antusono nato mga igsoon kanig yung kamatuoran. Ang kamatuoran. Nighuman nimog antos kakita yung kagkalipay. Labi na yung dawato nimo ang kamatuoran. Di ka magsigig pamakak. No? Kadto bitang ilang isyu karon minaw ko social media naaman toy mga mayor o pipila ka ato mga leader sa katilingban nga nangadto kuno to og biyahe ngadto sana Europe ba to naagyoy usas mga kuyog nila ato nga na-highlight nga wa siya modayon og larga pagkahibaw niya ba nga yay paingon madayong bagyo diri niya ako ra ba ning kuan munisipyo di lang kong larga. Nya naa sa kunoy usa ato nga niabot na gyud Dubai. Nya pag-abot sa Dubai, pagkadungog niya nga igo sa ding iyang munisipyo ni balik kuno wa mo lahos. Pero do na gyud mga buangon ni lahos gyud. Be, katong wa mo lahos unsay gigamit ato? Kaalam nga Diosnon o kaalam nga tawhanon? Katong niabot sa Dubai, nya ni balik unsa man to? Kaalam nga Diosnon, kaalam nga tawhanon? Tunga-tunga. Nagsugod og tawhanon. Katong nilahos. Ambot lang. Bahala mo diya. Mauna, mag-antos ta, aron kakita ta Ginoo. Ikaduha, nga common ground, aning mga santos nga gitawag natog mga maalamon nga mga tao nga Diosnon. Midawat sa kamatayon, bisag unsang klasihas kamatayon ilang gidawat, either martyrdom or suffering until death. Sama nilang San Roque, Saint Teresa, Santa Rita, mga suffering to death man to siya. Saint Francis of Assisi, nya kanisa si Santiago, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o guban pa, San Pedro, San Pablo, martyrdom sa ning ilang. Pero di gyud sila mo reklamo og kamatayon, di sad sila mahadlok og kamatayon. Mao nay makakita Ginoo. Mao nay kita Ginoo. Kini bitang kasakit nga atong na sinati karon. Wa man jud ko magtuo nga ma-assign kog parokya nga daghan kay mga matay panahos bagyo karon pa man gyud ikaduha pa man sila akong parokya. Naglibog bi ako nganong gihatag sa Ginoo nga magkamino man unta ta kada MWF. Nagrosaryo na ta dinhi kada buntag yod. Kugihan in taon kay mo rosaryo ning ato mga tigrosaryo din nag-assign na sila. Naningkamo ta dinhi pahilona daghan tang nagampo nganong nahitabo ni siya. Galisod ko mag-reconcile, magtanaw, maminaw ko ana mga apektuhan. Kita go din apektuhan man sad ta. Maglibog ko. Nganong gilahos Dios Ginoo. Pero naabi ay ginagmay nga tubag, ginagmay lang. Katong pag bagyo o paglinog sa bugo, gitiksan ko og usa ka tao nga Pader, di aron sa bugo si Senador Bato de la Rosa. Pwede ba kuno mo magkita? Ya, kita sad maghunahon na. La, Senador makikita nako. Og wa pa tong bugo di siya kanha. Pero amagin mi adto magkita. Karon nga niya na sa dinhi, baha. Nag-ayo in taon ta sa atong tubo diri, ning kalit lag abot. May sakyanan. Okay sama ni. Sus pag naog ingon di siya sakpa na gid ka, dugay na kay kungita nimo. Karon dadak pa na gid ka. Dako basig ikay dakpuno na. Si Senador Bato.
Oh, ana. Gahapon, diha ko sa opisina, na ako'y gitrabaho, naalay ni kalit og abot. Pader, nga naman, gisugo ko sa among team, kuanday ko, kuyog ko ni BP, Sara, naaron siya das nasyonal, anhira ka dinhin ako. Oh, siya nga, basig mo hapit to dirig kadiyot nimo. Ha? BP Sara mo hapit. Uy, di ko mutuan ay. Ingon sa dang akong mga sekretary dia, padir pahapit ta padir ha. Kuan kay husay-husay des sila mga naong kay magpa-picture mi nako na mauna ni ron. Nako ako nalay adto sir sa nasyonal naramda daluyo ingon ni siya nga ayaw lang ako lang adtoon kay plano mo to siya hapit diri niya padong adto look uli. Pagkataud-tauran nitawag og balik ningon tuan na des istaka padir og makalugar ka apasa didto. Nilarga na di ito, nas istaka. Diningad to ko sa istaka. Abot ako dito. Dako kayo og lesson sa akong pagkapari dinhi sa atong parokya. Ngano man, nainsulto ko sa gibuhat ni BP Sara. Dito siya sa istaka na evacuation center. Unya, nagtungtong siya sa bangko. Nagsigi og hatag og pahimangno sa mga tao unsay buhaton panahon sa mga kalamidad nya nag-entertain sa ilang mga questions wa gyud maghisgot og politika ang iya ra gyud am-aman ang mga tao dasigon na dito ko sluyo ako la sa siyang gipicture-picturean nakaana ko ba pag nihangop man sa nako mga tao uy pader salamat ganiya ka salamat giduaw man nimo nako daghan day mo dinhi uy daghan kay mi pader uy nanguli na lang ganing uban pero daghan kay mi dinhi pader nako la wa ra ba ni nako maapil sa akong schedule ang akong gischedulean sa pagmisa katurang dinha sa gym nya dito sa Mulaw sa Kabadyangan karong hapon Mulaw nya dito sa Kabadyangan dito na ta og sa Tamiaw wa ko kaapil sa istaka. Nya ang vice presidente sa Pilipinas dito na noon. Ako wa noon ug wa pa siya dito di sa kukaadto. Pagkaway ayo ning paria gyud. Nya ako pagiamahan dinhi. Munang na-humbled ko sa iyang gibuhat niya pagkakita niya nako pag humanyag to, nagstorya-storya mi. Ingon din siya kumusta man mo dinhi? Kumusta man ka? Nako okay ra gyud kay ko BP nya kana gani mo nagibahaan mi dinhi ingon ni siya amping mo kanunay nya salamat sa imong pag-alagad sa katawhan ug sa nasod ha nya iampo sad mi nako amping ha nya siya amping ta ana ya dugay-dugay may istorya mangumusta siya sa mga panghitabo nya ni istorya sa kunya sa ginagmay nga kining sapaa gasugod ni didto sa babaw nganhi padong usara ni kasapa ana mga igsoon, o guwap ay bagyo, guwap ay nang hitabo nga kasakit, di sad may magkita sa atong vice presidente, mamatay na lang tingin ko, di ko kalamano niya. Nya tungod kinaa siya ng posisyon na, kanang kalipay sa nato nga mga ordinaryong mga tao, di sad to kalamano dito ang mga maestra, mga estudyante, mga naigos bagyo, kani siya example lang ni ba nga human di sa atong kasakit og kamatayon dunagyoy kalipay nga moabot og labaw na gyud kung nagantos ta namatay ta sa pagbiya sa sala og sa pagbuhat og maayo makakita kita Ginoo lipay magiko kita kong Senador Bato de la Rosa lipay magani kong kakita kong BP Sara in person. Labaw na jog makakita ta Ginoo. Kalayo ra ning mga tawhana, nga buangon man sa din sila usahay. Labaw na jog makakita kita Ginoo na gyud nga ang Holy of Holies. Tag-iya sa langit og sa yuta. Og kinsay makakita niini kadto rang nahigugmang magantos, nahigugmang magpakamatay para pagwagtang sa sala og sa paghatag og pangalagad sa katawhan. Kana radyo'y makakita Ginoo sama sa atong mga santos. Muna, salamat kaayos ng alagad ha. Anhi man ni makita sa salat. Kani basig nakakita na ni sila Ginoo. Ang gagmay palang tingali, no?
Nya ang atong grace karon, ang atong halin niabot na og 85,186 ka slots, na pay 614,814 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,259 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para dinis atong parokya, ang atong halin niabot nag 60,260 ka slots, na apay 39,740 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 169 na sad ang atong nadawat. Sa atong DPR para atong i-respond aning mga naigo karon sa mga trahedya, niabot na og 17,385 ka slots ang atong nadawat, o niya gikuhaan na nig 8,773 na apay 8,612 ka slots nga atong available. Ato na saning nakuhaan o palang nato makwinta sa ato karong gipanghatag nga mga bugas o mga pipila ka mga noodles, sardinas o atong pangalaga dito. Ang sobra ani mo'y atong gamiton sa pagtukod og balay sa mga nawad-ag balay. Pero ang ato rasang ma-afford sa pagkakaron, naapas mga napo ngadtos 11 ka balay ang atong mahimo. So, kung daghan pang muhatag ninyo aning DPR, basig mo dako-dako paning daghan-daghan pang atong balay nga matukod og matabangan. So, atong pakpakan ang tanan nga namalit ani. Salamat kayo. Nya kay birthday man ako. Unsa to'y buhaton? Basta mo greet og happy birthday, kinahanglan gyud nga mo palit og slot. 10 minus 300 pesos. Nya naay challenge nga 62 slot challenge or 6,200. Thanks be to God. Sa atong record karon ang ni-greet na nako og happy birthday niabot nag 59 kabuok. Pakpakan na to. Unya, ang challenge ani, ang nidawat og challenge, unom pa kabuok. May na lang naay ni-greet na kong 59 na kabuok. Kamong uban, unsa man yung gibuhat ko, mamumugreet na ko. Hadlok mo sa slot, no? Muna, padayon ta sa pag-alagad. Masakitan kita, magantos kita kung mopalitag slot, pero ay kabalaka, duna gyoy umaabot na kingdom of God, kalipay, kalinaw, o kauswagan. Karon sad, nagantos ta din sa Pilipinas, padayon ta, suportahan ni nato karong rally, karong November 16 hangtod sa 18. Ato ning suportahan sa pagampo o kaha pagtambong, depende sa inspiration sa Ginoo nimo. Tibuok ni Pilipinas, lain-lain ning sektor, usaray tumong atong batukan ang korupsyon nga grabe na kay karon sa atong nasod. Kining pagkaway transparency and accountability sa atong mga high-ranking official sa atong nasod nga nihimong rampant kay karon. Di na ni mada ato na ning pakigbatukan. Muna apila na to ang rally, either morally ka, physical, online, o pagampo. Pili lang diha. Ato ning tambungan, suportahan. Aron mapakita nato sa kalibutan o sa ato mga leaders, wa na takauyon aning grabing korupsyon. Unya, ibaliwa lang. Ibaliwa, paningkamutan, nga laing isyu ang hisgutan, mga ICC, mo'y hisgutan. Ang flood control, ang korupsyon mo itong hisgutan. Di na ni mabaliwa ang mga missing nga mga tao tungod sa baha. Di na ni mabaliwa ang korupsyon dinis atong nasod, aning pag-control, unsaon pag-preserve ang atong mga bukid, ang atong kakahuyan, ang atong mga sapa, ang atong kadagatan nga giguba nagmaayo karon sa mga kurakot nga mga investors. Di na ni nato pwedeng ibaliwa unsa may gibuhat sa atong mga leaders. Muna ang Ginoo mipahimatngo na nato, use your divine wisdom
ayaw pagsigtan-aw anang inyong kaugalingon ug manghinaot ta nga ang atong pagampo, ang atong pagantos ug ang mga kinabuhing nabuhis tungod aning maong mga sala sa atong katilingban dinhi sa Pilipinas karon maon tay mo imbitar sa gahom sa Dios aron mo bag-o sa naong sayuta kanang atong prayer bitaw, come Holy Spirit. Say sumpay, fill the hearts of your faithful, enkindle in them the fire of your love, send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. Nagkinahanglan ta sa wisdom of God nga mao ang Espiritu Santo.